ang ating suyuan at galang. Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Paskong alay ko sa'yo? Halagising na kayo, heto na ang araw na hinihintay ninyo. Gisingin na si inay at si itay, ang buong pamilya'y sisimba sabay-sabay. Iba't ibang parol ang ating matatanaw, may berde, may pula, may puti at may rupong dilaw. Heto na ang Pasko, bumabati sa inyo, kay dami ng regalo sa ilalim ng puno. Heto na ang Pasko, kay dami-daming tao, dumadalaw nagsasaya, dahil Pasko na. Di magkasya sa mesa, sa sobrang dami, pagtingin lang ay busog ka na. Magkaaway ay muling nagsasama, ang mga problema'y kinalilimutan na. Sana bawat araw ay tulad nitong Pasko, sana bawat araw ay nagmamahalan tayo. Heto na ang Pasko, bumabati sa inyo, kay dami ng regalo sa ilalim ng puno. Heto na ang Pasko, kay dami-daming tao, dumadalaw nagsasaya, dahil Pasko na. Heto na ang Pasko, bumabati sa inyo, kay dami ng regalo sa ilalim ng puno. Heto na ang Pasko, kay dami-daming tao, dumadalaw nagsasaya, dahil Pasko na. Bumabati sa inyo, kay dami ng regalo sa ilalim ng puno. Heto na ang Pasko, kay dami-daming tao, dumadalaw nagsasaya, dahil Pasko na. Broadcasting from the third floor of the Amando P. Amatong Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated, the Better FM Alternative, AA 92.5. Member, Kapisanan ng mga Broadcasting ng Pilipinas. Ang atong takna untog alas 2 sa kahaponon. Kining musunod nga programa usa ka binayran. Ang tanang pulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan.
Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Search the world for those who have walked astray and lead them. Okay, sa gihapon, no, mga tinahod nga tigpaminaw, maayong hapon. Niining ikatulong hugna sa tulumanon nga bago lang yun, no, nasugdan diri sa istasyon, no, 92.5. Kami mo ingon kaninyo nga Merry Christmas among pasiuna kay mo po ni among topic karon. Sa gihapon, no, pasiunang patimbaya og pagyukbo sa atong station manager dinhi sa maong istasyon, manager Jed Upilak o sa tanang sakop, no, sa staff dinhi sa maong istasyon. Sa gihapon ang atong pagyukbo sa atong halangdong obispo, Monsignor Sibero Caermari, uban na sa mga kaparian sama ni Father Ramil Curong nga kasamtangan mausay Bible Director, no, sa Catholic Faith Defenders. Usab pagyupo namo sa kauban niya nga pari, si Father Ruin Salvo o sa tanang mga kaparian among pagyupo kaninyo og mayong Pasko. Ano usab akong kauban din by the way, malimot ko. Okay, kini day ang inyong higala, no, bagong higala din sa maong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior. Kauban nato usab ang mao gyapon ang tigpanalipod sa pagtuong Katoliko, si Attorney Mike Abbas. Okay, Brad, salamat kayo og sa gihapon. Nagapasalamat sabta ni atong mga kaigsunan nga nagsunod nining atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Sa gihapon nagapasalamat ta sa mga kadagkuan sa simbahan sa Diocese sa Dipolog tungod sa ilang pagsuporta nining atong tulumanon nga mahimo kini nga posible. Sama ni Bishop Sibero C. Caermari, ang atong Bible Director usab si Reverend Father Ramil Curong ug sa tanan nga mga kaparian. Ato sad gi pasalamatan ang uban natong mga igsoon nga karon nagsunod nini nga atong tulumanon. Og kay karong Sabado mao naman ni katapusang Sabado sa di pa moabot ang Disyembre 25 din magsaulog ta sa piyesta o sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Daghana natong madungog sa kahanginan o sa television ug sa uban pa nga mga istasyon din ang atong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Medyo ang Iglesia Katolika gyud ang ilang puntarya sa ilang mga atake, ilang pagsaway na may kalabutan lagi nining pagsaulog sa Disyembre 25 isip mo'y natawhan sa atong Ginoong Kristo. Okay, sa di pa kampayan attorney, sa atong nahibaw-an lagi attorney, gitawag na nila nga kini kuno nga kasaulugan o sa pagan celebration, no? Kay ang niadto sa kasaysayan na may pagsaulog po ang mga pagano nga matunong niining Disyembre 25. So niining atong segment karon sa tulomon na attorney mo ni atong ihatag nila og tinuod ba gyud nga kining maong kasaulugan, pagan nga kasaulugan, og apil po niya na attorney nga tinuod ba gyud nga Disyembre 25 na tao ang atong Ginoo. Okay, Brad, kining maong topic mga igsoon na kinahanglan ni og dugang nga pagtuon di lang sulod sa Biblia kundi sa mga referensya o guban nga mga kasaysayan may tungod sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. O usa niini nga ngay pagatud-an nato ang gitawag nato og one of the oldest calendar nga mao ang Hebrew calendar, ang kalendaryo sa atong mga kaigsunan nga mga Hudiyo
usa na sa labing karaan o nga Biblia. Ikumparar na sa atong gitawag nato Gregorian calendar, kani nga atong kalendaryo sa Pilipinas karon. So kinahanglan ang pagtuo niya na aron mahibalota kung ang atong Ginoong Kristo tinuod bagyod nga natawo sa Disyembre 25. Di lang niining mga librohang akong gi say karon, kundi apil na usab nga may kalabutan o may gibasihan ang maong kapaskuhan sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo diha mismo sulod sa balaang kasulatan. O karon unahon nato ang kuan lagi kining atong kalendaryo kay matingala niya ta nganong wara bay Disyembre diha sulod sa Biblia. Pero na ako'y nabasa nga Biblia, Paraphrase Bible kadto English mga igsoon, gihulaman tong akong Bible pero tungod kay naganahan po tong naghulam wala pud giuli. Lagi na lang. Sa Old Testament mabasa nato ang bulan nga September. Sumala na sa Leviticus 23 kapitulo 26 ngadto sa 32. Ngano na nga mabasa katong word September tungod kay ang September mo ang ikapito nga bulan sa atong kalendaryo nga Gregorian, which is also equivalent sa ikapito ka bulan sa Hebrew calendar nga mao ang Tishri. Yeah. Ang Tishri ikapito ka bulan kay ang bulan gud sa Hebrew nga kalendaryo tungod lagi sa pag-ihap nato sa atong adlaw magsugod na diri sa atong Gregorian calendar sa tunga-tunga sa bulan paingon na pod sa laing bulan. Pananglitan ang kining ikapito ka bulan sa Hebrew calendar nga mao ang Tishri nagsugod ni sa Gregorian calendar 16th day of September to 15th day of October. So mao na ang usa ka bulan equivalent sa Gregorian calendar sa Tishri calendar sa bulan sa Tishri sa Hebrew calendar. So mao na nga gikinahanglan na siya aron masayod ta. So dinhi magsugod ang di ko na lang basahon kining 12 ka mga bulan sa Jewish calendar tungod kay ato lang ni mahusik ang atong oras. Pero kini importante ang ikapito ka bulan kay mao ni gibasihan sa balaang kasulatan mga igsoon. Sumala sa Levitico, sa di pa nato nabasahon ang maong bahin sa Biblia ato sab diay nga basahon kining usa ka basahon kini. Usa ka basahon nga iya mismo sa mga protestante may kalabutan kini sa kasaysayan sa kalendaryo. Gingon nga Day of Atonement, an annual Hebrew feast when the high priest offered sacrifices for the sins of the nation. It has been observed on the 10th day of the 7th month of the Hebrew calendar. Base ni sa New Compact Dictionary, Bible Dictionary by Alton Grant, page 128. So ang adlaw kuno or the Day of Atonement, ang adlaw sa pagpasaylo, ginausa kini ka annual nga kapistahan sa mga Hudiyo. Gikan pa sa daang tugon pa, wala pa matawo ang atong Ginoong Kristo. O giselebrar kuno ni sa matag na ikanapulo ka adlaw sa ikapito ka bulan. So ang libro sa usa ka protestante ug ang Biblia wa ni sila magkabangi mga igsoon. Takdo nagatakdo kini. Og
sumala sa atong nang gikaingon sa unahan nga ang adlaw sa pagpapasasala or the Day of Atonement usa ka tinuig annual feast kini alang sa mga Hudiyo, alang sa kapasayloan sa mga sala sa tibuok nasod sa Palestina. It was the Palestine region before Christ time, nga karon mao na ang ato nang nailhan kayo nga Israel. So mao ni mga igsoon, sumala sa Leviticus 23 versikulo 26 ngadto sa 32. Gingon dinhi, ang Ginoo mingon usab kang Moses, ang ikanapulo nga adlaw nining ikapitong bulan mao ang adlaw sa pagpapasasala. Ug panahon na kini nga himuon ninyo ang balaang panagtigom. Pagpuasa kamo, paghalad kamo mga halad sinunog alang sa Ginoo. Sa 35 gingon dinhi 30 og ang ayaw kamo dili kamo ang dili magpuasa maong adlaw hinginlan gikan sa iyang mga banay. Ug ang magtrabaho bisag unsa sa maong adlaw akong patyon. Sa 31 usa ni sa importante nga mga bersikulo nga atong timan-an pagayo gingon dinhi, ayaw kamo pagtrabaho, tulumanon kini nga walay katapusan alang kaninyo ug sa inyong mga kaliwatan bisan asa kamo magpuyo. So this is a perpetual ordinance or perpetual laws. That means since before Christ up to Christ time, ang mga Hudiyo nagsaulog nining adlaw nga pagpapasasala or the Day of Atonement. So pinaagi sa mga teksto mga igsoon makaingon ta nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo naagi hapoy pagsaulog niini. Sumala sa San Lucas Kapitulo 1 versikulo 5 ngadto sa 13 atong mahinumduman nga si Zacarias bana ni Elizabeth isip usa ka high priest usab kadto siya sa banay ni Levi o si Elizabeth usab sa banay ni Aaron. Kini sila mahadlokon sa Ginoo. O tungod nini si Zacarias isip usa ka high priest, naghimo siya sa iyang offering o offering sacrifice for the forgiveness of the forgiveness of the sins of the entire Palestine region or Palestine nation. Og kini giobserba na San Lucas na. That means in the New Testament gisaulog gihapon ni. Oo, kay masud palagi as a Jewish festival sa ato ni. Jewish festival. Sa ato pa wa pa gani matawang atong Ginoong Kristo naagihapon. Naagihapon nagsaulog pagihapon sa kining the feast of the Day of Atonement. Kunya mga igsoon, ginaingon nga ang giunsa ba pagkahibalo nato nga mahimo kining Disyembre 25 sa ato nang gibasa mga igsoon ikapito nga bulan sa Jewish calendar nga mao ang Tishrei. Ug ang equivalent niya na mga igsoon ang Tishrei gikan na sa September 16 up to October 15. Mao na ang ingnon talang ang usa ka bulan base sa Jewish calendar nga mao ang Tishrei. So magsugod ta sa September 16 nga mao nay first day sa Jewish calendar. Sa ilang pagsaulog nining day of the Day of Atonement. So ang
Tishrei magsugod sa unang adlaw, ikaduha hangtod sa ikanapulo. Whereas sa atong Gregorian calendar magsugod ni sa ika-labing unom ka adlaw, sumala sa equivalent sa atong Gregorian calendar. September 16 ni magsugod o matapos ni sa September 25. Kining 10 days nga Festival. pag-obserbar sa 10 days festival sa pag-obserbar sa mga Hudyo base sa ila nga kalendaryo. Ug sa ato nga kalendaryo matapos kini September 25. Kining September 25 mga igsoon, mao ni ang pag-uli ni Zacarias ngadto sa ilang balay. September 25 sa Gregorian calendar. O pag-abot ni Zacarias, mao na nga nagsabak na si Elizabeth kang San Juan. That was September 25. O mao kadto mga igsoon, ato mang nasayran, Murag mo nang adlaw po nato nitong pagpahibalo ni Angel Gabriel niya nga manamkon kayang asawa nga si yes, Isabel. lagi to. Kanto, sa paggawas na ni Zacarias gikan nga nag-offer siya dito og sin offering dito sa sulod sa temple. Naamang gani siya. Okay. So, base sa San Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 na ngadto sa 31, atong masayran nga si San Juan unom ka bulan ang pagkamagulang Yes. kang Kristo. Oo. Kay unuman ka bulan ang iyang pagkamagulang. Bot ipasabot nga gikan sa September 25 unom ka bulan niini mao ang pagsabak ni Birhen Maria o nga mao sad ni ang Annunciation. Itong pagpahibalo ni Angel Gabriel ni Santa Maria nga manamkon siya. Nga manamkon siya. Nya unsa maning bulana nga gikan sa September 25 ngadto sa unom ka bulan ini mo takdo kini sa March 25. Sa ato pa atong Ginoong Kristo o ang mahal nga Birhen na namkon sa atong Ginoong Kristo March 25. Kay March 25 man sumala sa Galacia Kapitulo 4 versikulo 4 gingon nga pag-abot na sa tukmang panahon si Jesus na tao sa usa ka babae. So kun ang mahal nga Birhen nagsabak sa unang higayon, nagsabak siya ni Kristo sa March 25, unsa man ang tukma nga higayon nga mugawas ang bata. Unsa may tukma nga sagad nato mao gyud ang ingon talang tukma nga panahon or normal nga panahon nga ang usa ka bata ang gisabak mo gawas. Siyam ka bulan na turni ang bata sa tiyan. Siyam ka bulan gina. Although hinoon mo ingon ang uban siguro naapoy kapituran, naapoy kuan, pero that is abnormal nga pagkagawas, pagkatao. But the normal period sa pagkatao sa usa ka bata siyam ka bulan. So kung gikan sa Marso 25 din nanamkon ang mahal nga Birhen 9 months from March 25, pero di man siguro na lisod kayo ipon kung mahibalo lang tas mga bulan sa atong Gregorian calendar. Yes. So moabot kita sa gitawag natong Disyembre 25 nga diin natao ang atong Ginoong Kristo sa Gregorian calendar. So bali mo na iyang computation attorney. Mao na ang atong mao na ang atong competition. O gani ang Hebrehanon Kapitulo 2 versikulo 14 gingon nga si Jesus usab nakaambit sa lawas o sa unod bot sa pagkatao. Kay mao man lagi usa sa atong pagtulunan nga ang atong Ginoong Kristo gawas sa iyang pagka-Dios usab siya ka tao.
sumala sa Hebreanon Kapitulo 2 versikulo 14. Okay, attorney, na ako'y murag a sort of pag-clarification lang ni sa mga listener ba, attorney, kay sige ko ka-enkwentro aning issue, attorney, ya sa bisag magdebate diya sa Facebook, kana na mga group discussion about sa pagtuo. Okay, ang atong mga igsoon nga dili katoliko, di lang nato inganlan, pipila kanila, ilang gawion ang pipila nato kabasahon. O nga sinulat mismo o mga pari ba, for example, attorney, o mga theologian, ingon ana, sa magani kuno ni Pope Benedict XVI, na-statement si Pope Benedict XVI nga nagingon siya nga dili na kuan gyud nga kana bang dogmatic ba, attorney ba, nga ingon gyud nga Disyembre 25 gani giingon dito ano na wala gyud na siya mahibawi kana kunong mga calculation lang na kuno sa mga kuan nga posible po mo tunong gyud ana kay naa magi computation, attorney, pero ug moingon tag kana bang klaro gyud nga kanang gitawag og objective kuno, attorney, nga naagi dokumento nga nagsaysay nga mao gyud na dili gyud kuno na, attorney, kay siguro may ni mahisgutan ni nato, attorney, kay moingon man sila nga tanawar ra gud ng mga CFDO, Catholic Faith Defenders, moingon sila nga kuan yun, Disyembre 25 na sila'y computation, pero na may mga magsusulat nga mga Katoliko nga moingon nga anon o gipili lang ng adlaw kay aron nga diha sentro ang hunahuna sa mga Kristiyano nga masapawan tong mga paghano pod nga magsaulog anang adlaw. Okay, now ako nilang iuna ang akong mas mahipod ang akong kuan ani, attorney, ha. Okay, now mutahod man tawag sa gitudlo sa atong simbahan. Okay. Now, ang ato lang gi-plaster, attorney, nga kanang computation tungod kay dunay mga apologies nato nga diha po tagabase nga mao nang ato po nang gisaysay. Pero atong iklaro nila nga baruganan, attorney, nga dili pud ta musupak sa argumento kung moingon pananglit at pananglit lang, attorney, ba nga dili gyud kana anang adlaw. Dili. Ang pangutana di, attorney, kung daotan ba sa ulugon anang adlaw? No, gani. Sa logic ba? Pananglit ibutang ta nga dili gyud ang Disyembre 25. Ibutang ta. Ang pangutana, daotan ba kung diha itunong ang pagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Kristo? Mabasa ba sa Biblia nga kung magsaulog ta diha yan ang adlaw, nasayop o nakasala na ta? Ako na lang po ng sumpayan, Brad, nga ang atong mga kaigsunan, bisan sa pikas istasyon, pila na katuig natong sugat-sugat sa usa sa atong amigo, nga baliligay mo to nga Disyembre 25. Ang kanang pagsaulog, mingon sila nga, kana Abril na o Mayo. Pero ang dakong katingala o katingala sa tibok kalibutan, ngano ba? Nga ang kining mga laing pundok nga dili katoliko nga doon na mga 44 at 45 mil ka mga Christian denominations all over the world. Ngano ba? Ngawa mo magsaulog og Christmas nga inyo nga Abril o Mayo. Yes. Kana unta. Mo na ila punto bagon nganong wa sila mong saulog. Yes, kay sila galipod, limang gyud sila kapiho gyud, attorney, kay og ayuhon na to cross examine. Kuan ra hapon murag taphaw ra hapon ang ilang argumento nga dili po ta makasayt nga mao gyud. Kay in fact lain-lain ang gitudlo sa mga matawag galig mga scholar, attorney, ang ilang pag-pinpoint og unsang adlaw. Now ang atong kana bang murag gitawag, attorney, o theological analysis ba nga nganong natunong gud anang Disyembre 25, pwede po siguro nato nadadon, attorney, ba sa realidad ba nga kining Christianity mao ni ang pagtuo nga moilagyod sa Dios, sukwahi sa mga tao nga dili mo tuo og Dios, inon talang mga pagano, attorney. Yes, sir. Unya kanagong Disyembre 25 dili man gyud ta monigar, attorney, nga gigamit po na sa mga pagano ni adto. In fact, imo magali siguro nang mahiskutan po ana nga magsaulog sila anang Disyembre 25 pahinungog sa dili tinuod nga Dios o katong Dios nga adlaw. Diyos sa adlaw. Karon kita, attorney, sa Christianity
di lang sa atong gamit og pananglit attorney, although klaro man tong imong gisay sa attorney nga computation. Sa lain pa ta ba kay nahinumdum ko sa pagka-abogado attorney sa iyang pag-discuss ani nga duha ka argumento attorney katong computation na siya. Napod siya argumento nga sa lain pod nga pagpasabot attorney nga moingon siya nga granting if dili guna ang pangutana dautan ba kung sa ulogo na nga lawa. Then diha din siya attorney nga maayo gali na diha nato itunong ng adlaw na tawhan ni Kristo nga sa ulogon para ma-erase, para mailisan tong pinagano nga pagsaulogan ng adlaw. Kay ang tinuod nga adlaw o tinuod nga kahayag nga atong Ginoong Hesukristo. So mura ba yun na ba ang essence ba sa Christianity attorney nga from paganism to Christianity? But pasabot, pwede di ay nga ang usa ka pagano mahimong Kristiyano. So kanang adlaw kay gisaulog mo na sa mga pagano ug ato din ng i-Kristiyano, kita di magsaulog ana. Di mas mali pa yun ng Ginoo. Ang kuan nato da Brad, ang gitawag nato og laing pangutana nila. Kung nagsaulog maganing pagano sa December 25, unsa pa kahaunta ang mga tao nga nigtuo ni Kristo, mga kuno mga Kristiyanos. Ang mga pagano nagsaulog sa December 25, December 25. Pero ni ay mga sumusunod ni Kristo, di sila mutuo nga December 25. Pagano gani mituo na sila pa. Pero ang atong ikadugang lang ana mga igsoon mao nga dili sad na tinuod nga ang usa kining December 25 usa ka pagano nga kapistahan. O kana bang sa pangutana ato na kung kinsay gauna ana? Yes. Kay sa history ang Kristiyano mo gauna ana. Ang pagano nga pagsaulog nini nahitabo kini sa mga ikaapat nga siglo o 4th century or mga around 400 to 500 years AD. Pero sumala sa kasaysayan nga nasulat sa usa nahimong gali ni siya nga usa ka obispo nga si George Sincelius sa tuig gingon niya din sa tuig 100 AD. Iyang gingon nga ang unang pag-anhi sa Ginoo nagpakatao na hitabo sa Disyembre 25 sa pagmando ni Emperador Augustus. Kunya si Emperador Augusto gikutlo na sa Biblia na San Lucas kapitulo 2 versikulo 21 nga si Kristo na tao sa panahon ni Emperador Augusto. Og tukma ang history nga gisulat ni George Sincelius sa tuig 100 AD. But ipasabot kung ang sa 100 AD nga history nga kasaysayan nga gisulat ni George Sincelius, before this ang mga Kristiyanos nagsaulog na sa December 25. Yes. Pero ang mga pagano miawat lang. Yes. So miawat lang siya kay mga around 400 to 500 years miawat sila sa mga Kristiyanos, specifically mga Katoliko. Sa ito po attorney, atong iklaro sa mga listener. Kanang argumento nga ang pagano mo'y naguna sa pagsaulog anang Disyembre 25, bakak na attorney. Dili na mao. Oh. Then sa ato pa bisag asa ana attorney wa sila daganan. Kay kung bisan pa manggali katong akong gisayt nga anggulo pud attorney ganina nga granting pananglitan og dili gyud kana. No, pananglitan sila may gaona. Ug ngano man dig lista nato nag sa kang Kristo gyud nga natawhan. So may dautan ana. Wag gyapon sila daganan nga argumento attorney. Yes, Diba? kay ang matud pa nga ang usa kuno kabutang nga gamiton sa pinagano o ipahinungod sa usa ka pagano kanang butanga na o kanang buhata nahimong pagano o pinagano nga buhat. Okay, pananglit ako attorney na tao pugog Disyembre 25. Di ko kasaulog anang adlaw kay gigamit na sa mga pagano. So maolagi na siya. Maayong logic. Nga tungod lang kay ang mga pagano nagsaulog nini na pahimo ng pagano ang Disyembre 25 dili na tinuod. So bisan asang anggulo attorney wala sila wala gyud sila ikakuan. Mamagani ligi nga kun do na paunta sila laing plano o doon na pailain silang ingon talang substantial nga argumento, dapat unta magsaulog sila og ila nga Christmas Day. Kay
mituo man sila ni Kristo. Sumusunod maka sila ni Kristo. Yes. Kunya pasagdan nila ang ilang mahal nga Kristo nga ang adlaw nga natawhan di nila bansayon o di nila ingnon talang sa ulugon. Unsa ba? Kunya ikaduhasad kanang pag-ingon lagi nga ang mga pagano nagsaulog sa Disyembre 25 tinuod na pero una ang mga Umayra Kristiyanos nga misaulog ini. Kanya sa ako nang gingon kung ang usa ka butang o usa ka buhat ipahinungod sa usa ka pagano kanang buhata o kanang butanga nahimo ng pagano o pinagano. Pero kung ang usa ka butang imong ihalad sa tinuod nga Dios dili na pwede nga mahimong pinagano. Kananglitan ang gitawag nato the pagan Rome natong panahon na ang pagan Rome saulog sila sa ilang nga Diyos nila, ang Diyos sa kahayag. Yes. O ang Diyos sa kahayag. Alang nato sa mga Kristiyanos, dili Diyos kundi tinuod nga Diyos. Ang Diyos sa kahayag. Naana sa San Juan kapitulo 8, Yes. versikulo 12. Dayon si Kristo, ako mao ang tinuod nga kahayag. Ang mosunod kanako dili gyud mapandol. Good. Unya asa naman ang ingon nila nga usa ka pinagano kuno nga pagbansay. Dili po na mga igsoon. Pananglitan ang mga pagan people nagamit silang tubig sa ilang rituals. Yes. Unya si Kristo sa iyang panahon nagpabunyag siya gamit ang tubig. Buti ba ipasabot nga si Kristo na pagano? Common sense. Kaya mo pagsayaw, attorney. Ang mga pagano, magsayaw po sila mga ritual, di ba? Rituals, yes. Hindi na dito kasayaw kay Yes. ang mga pagano nagsayaw. Sobrang logic. Mao na nga kuan lagi na mga nonsense matud pa use your common sense nga dili common. Napay isa ka argumento, attorney, nga akong ipasulod po nga nagtuo ko nga likon sab ni o kung doon naman gali sila kanang ribatal ani ato kung tunan o kung saan po nato pagtubag. Oo. Ang tinuod nga simbahan, attorney, na siya gahom o authority kanang gitawag og binding and loosing. Sa Mana gitawag og the power of the case. Mateo 18:18. Unang gitagaanan na, attorney, ang Prime Minister nga si Peter. Mateo 16:19. Dahil tungod kay kining pagmando sa mga apostoles, mura manig Supreme Court, attorney. Yes. Na ay mga justices din na chief. Ang mga apostoles po na chief mo si Peter katong holder of the keys. Yes. So, sa Mateo 18:18, sila yung mga apostoles, kauban ni Pedro, gayun, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab nako sa langit. So, naay authority ang mga official teachers, attorney. Una, mga apostoles, sa pagdili og pagtugot. Unang kanang bahin sa kasulatan, attorney, nga ilag yun ang gigamit ng authority ha, attorney, katong Council of Jerusalem. Yes. Council nga That mabasa is sa in the year 50. Acts 15. Then katong ilang sabutan gali nga gigama nga mga lagda dito, attorney, ilang gipatuman sa mga magtutuo na sa buhat 16:4. Kunya ang pangutana mo ingon sila nga mga apostolis mo na wa may labot ng inyong mga obispo. Wrong na siya nga pangunahuna kay kanang authority sa mga apostoles kay katungdanan man na doon na ginay mo puli. Og ang mupuli sa maong katungdanan mapasa po niya ang maong authority. Di ba, attorney, pras anang authority sa presidente? Kanang authority ni Duterte, mauna ang authority ni Aquino. Di ba? Ug unsa tong gahom authority ni Aquino, mao po na ang kang Duterte. So mauna nga kung ang mga obispo sila ang direct successor sa authority sa mga apostoles, therefore naa nila ng authority sa binding and loosing. So kung pananglit, attorney, wa gyud nakahibalo unsang adlaw na tao si Kristo. So kung pilion ng Disyembre 25 para sa pagsaulog sa natawhan ni Kristo, unsa may giingon sa Biblia, approve ang langit. Kay ang maong authority nag-ingon man ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So kung dili sila mutuwa na attorney naman na sa gospel, so dili sila matinumanon sa gospel. So, mao lagi na mga igsoon nga
ang atong mga kaigsonan mingon lang nga dili Disyembre 25. Pero imo pangutanon kanus aman di ay. Oh, di ko kahatag. Ambot. So mao na dia ang that is the mode of arguing. Then, ato Dili Disyembre 25. Pero unsam day nga adlaw? Ambot wa ko kay balo. Yes, attorney, ako malimot niya, attorney, no? Mga Yes, pinalang correct. minutos. Katubang argumento, manakahinumdum ko ngayon mo ni na-discuss po sa atong Bible study. Yes, but Mo-focus ko na tatong maingon silang, dili na yun Disyembre 25 kay tingtugnaw man to. Unya, wa may makabaktas-baktas dito. Mga hayop nga, diha sa maong sa Bethlehem, attorney. Unya, ngano man kuno attorney nga Disyembre 25 man. Nga, katong pagkatao ni Kristo tingtugnaw man to. Unya, naaman to yung mga, kuno, mga kuhan dito. Mga hayop. Yes, Brad. Ilan ang gamiton ka ng San Lucas 2. 2.8 nga napaghihapon ko yung mga magbalante sa karnero sa gawas sa langob o sa natawhan sa atong Ginoong Kristo. Mga igsoon, lain na po na nga angay na to tunan kung wala pa man ta mahibalo o angay na to bantayan nga ang klima sa Palestina o the Palestine regions o kini Israel nato adunay duha sila ka klima sa panahon o climates. The two climates of the Palestine regions mao kini ang summer o rainy season or summer season. Parehara sa Pilipinas. Ang sa Israel lang nga ang ilang rainy season aduna kini duha ka klase pod na gitawag og warmer nga rainy season ug ang usa katunig yung cold rainy season. Okay. Ang mali lang ta sa rainy season kay mao man ang ilang kuan lagi nga nanakuno yung mga yelo o mga ice na kuno o snow na. So kung December wala na kuno'y snow kay mga wala na kuno'y masibsib ang mga karnero tungod kay puno na sa yelo. Mga igsoon, dili na tinuod. Sa Disyembre 25, wala pa'y snow. Yes. Kay nagsugod pa lang, about 10 days pa lang nagsugod ang gitawag natog cold rainy season. Yes. Ang atong warmer rainy season, sorry, dili ni ato day. Ang sa Israel. Ang warmer rainy season nagsugod na sila og September. Taman sa December 15. September 16 to December 15. Balikon ako, ang warmer rainy season sa Israel nagsugod September 16 ngadto na sa December 15. So pagka December 16 to December 25, about 10 days lang or 9 days gikan sa pagsugod sa warmer rainy season. So wala pa'y yelo, wala pa'y ice ang fields nila. So mao na nga naapay mga karnero nga naapa gipasibsib pa sa mga magbalantay sa karnero. Nya ikaduha sad mabasa na to na nasa Matthew 24:20. Napo na San Juan kapitulo 10 bersikulo 22 ang mahitungod sa tingtugnaw na didto sa ilang lugar. Kunya matud pa nga ang karnero makita gina diha sa field, diha sa umahan. Tungod kay ang winter sa ako nang gingon, ang winter nila wala pa magsugod or bag-o pa lang nga nagsugod. So naapay mga sagbot nga masibsib sa mga karnero. Og ang mga karnero sa gikinahanglan na matag adlaw nga gamiton ka na sa templo, love of mao gihapon for offering sa temple. Og ang karnero sa kalanon gyud gigamit ni sa kalanon sa mga Hudiyo dito sa Jerusalem og sa Bethlehem. So mao na nga naapay
magbalantay sa karnero tungod kay balikon ako mao palay pagsugod sa ilang gitawag og cold rainy season. Ato gali silang hagiton na turni kung mo padayon sila anang ilang pangunahon na nga dili ko no makabaktas-baktas ang mga hayop no to sa adlaw na tawhan ko Kristo ato silang paadtuon na turni or bisa kinsay bisag karon gali attorney oh sulay ko ninyo ato Bitaw. dito sa kay naman dyan ay nakig challenge ana attorney nga giadto dito nya kay kuan man na attorney wala may hilo attorney. Wala. Kay I said it was still the beginning of the winter season dito sa Palestina. Pero ang ilang winter season, actually it's not really winter season kasi I've said duha lang ang climate sa Palestina or Israel. Rainy season og ang kining para sa ato ang summer lang og rainy season. Ang rainy season lang nila na itawag og warmer kanang tingtugnaw na nila nga bahin. Para sa ato po December. Yes. Oo. Di man ta maglayo sa Palestina tungod kay sila na dito sa Middle East, kita ni ata sa Far East or Southeast Asia or East lang gihapon. Yes. So mo na mga igsoon nga dita maglayo kung naa man gani nga mo mahulog nga yelo dili pa na gyud matawag na tog winter sama sa ubang nasod karon sa Amerika, sa Europa nga winter na gyud nga ang ilang mga kadalanan napuno na sa yelo. Di na mao ang Palestina. Okay, attorney. Napo ko'y pasupot, attorney, aning atong tema karon. Kini maghisgot gamay o kining hitungod sa Christmas tree, attorney. Kay kung sila mo impasuti yung labi ng mga saksi ni Uba, attorney, nakabasa ko sa ilang pamphlet nga kung dili po kakabante attorney o asa ka mabikil sa ilang reasoning kay ang mga pagano doon na po'y kasamahan attorney ba kanang ilang paggama-gama o ginanang kahoy ginana ngay moong dekorasyon pinagano ko no na atong pahimugatan attorney nga dili actually good ang butang mao'y nakapapagano sa usa ka tawo ang pangutana diha sa unsa mang paagi mahimong tawgon ang tao nga pagano tungod ba sa butang nga iyang gihuptan o sa iyang kaugalingon o unsa siya o tungod kay ang iyang gituhuan dili mao Yes. o palitan nganong gitawag magpagano tong mga tao sa una nga wala ka ilas tinuod nga Dios tungod ko kay wa sila sa kailas sa tinuod nga Dios so ang ilang mga pagsimba pahinungod sa mga bakak nga Dios mo to'y nakapapagano nila dili tungod sa butang nga unsay ilang gigamit attorney. Yes, man. Kanami tang kuan karon nahibalo man ta nga kanang buwan araw. Kanang pana ba? Ang buwan araw gigamit na sa mga pagan peoples. Bisan dito sa Pilipinas kung nangan magbahag pa. Yes. Nagbahag pa before the coming of Magellan to the Philippines. So nagbahag pa ta. So gagamit ta og buwan araw. So ang buwan araw or kanang mga pana gigamit na sa mga pagano nga wa kay lag Dios. Karon kay gigamit man na usama na sa gitawag nato one of the events sa atong World Olympic ang archery. Kanang archery nahimo na ba diay nga kanang magdudula og archery karon pagano na tungod lang kay naggamit sila butang ayas pagano. Dili gid attorney kay wala man sila gasimba sa bakak nga Dios. Katong Yes, ilang pagbuan araw sports raman to attorney. May mag-ila tong gigamit sa pagsimba sa bakak nga Dios. Di ba? Para sa lalagyan ng sayaw lagi attorney or kanang daghan kayo attorney gibuhat sa mga pagano nga gibuhat po nato. Kanang pag-inom og tubig ay kung ingna mga pagano di mainom og tubig. so dili mahimo lang siguro attorney nga kanang atong Christmas tree mahimong pinagano ang atong gibuhat kung ato nang gigamit sa pagsimba sa bakak nga Dios. Brad, ang kasaysayan po na nga ang kining atong modern Christmas tree karon nga ato niya karon sa atong palibot. Gikan na it was originated in Germany. Yes. During the Middle Ages. Gikan sa Germany gi-introduce ni sa England. Yes. Dito sa England
niadtong 19th century. Unya ang nag-introduce mismo ini ang nag-popularize niini is no less than si Prince Albert, ang German nga bana ni Queen Victoria of England. Nga matod pa apuhan or inahan ni Queen Elizabeth ba? Yes. Sa una pa. So it was popularized by Prince Albert sa nga German nga bana ni Queen Victoria. Yes, attorney, dili ta matawag og pagano, attorney, kay ang atong Christmas tree ato nang dayan-dayan sa paghandom o pagsaulog na to sa adlaw nga tawhan sa Sa Ginoo. tinuod nga Dios. O tinuod nga Dios man. Di ma. So unsaon pag define ana nga paganismo na, attorney, nga lain man ang atong gisimba ana. Correct. Sa pagkanang kung mogamit og adornment o kanang si tawagan na, attorney, kanang mga decoration Decorations, na to. Oo. Dili man daw ta ng decoration kay bisan gani ang atong mga igsuong dili katoliko, attorney, naman sila mga decoration sa ilang balay. Ang pangutana, pag-ano na po sila kung na sila mga ingonana, attorney? No. May kan gani ko may shall we say actual experience. Doon natin kauban nga safe diya sa iligan. Agi kami ato dito gani may kahigda kay na ako'y hearing pagkaugma. Naunsa man, that was mga December ko to, mga yun araw na. Ang atong mga igsoon nga mga Katoliko, o sila mismo, kataong gisakan nga membro sa Catholic Philippines, wa pa gani sila decoration. Wa pa decoration, wala pa yung mga suga kini atong gigamit karon panahon sa Christmas. Yes. Oo. Pero ang ilang silingan nga dili Kristiyanos, dili pagyud Katoliko, pwede nang pasigasiga sa ilang suga. Yes. Oo. So makaingon ta nga lalupig mo dahinon ta sa dili. So naa po sila, attorney. Naa sila po niya na mga igsoon na. Oo, ito magsuway nila nga naa sila na. Oo, Ang man. pangutana lang niya karon o kita nga naa ta ano mga butanga sawayon din ta kay paganismo kuno. Mauli na diha ang nidyo sa iyop da. Murag natay teksto ikahatag na, attorney, nga dili daw tan ang maghimo og kanang mga bisan unsa nga butang gali, attorney, kanang mga work of arts ba, attorney? Murag sa Exodo ba na, attorney? Exodo. Sa 35. Yes. Ang Dios gahatag og kaalam sa tao sa pagbuhat bisan unsa. Lakip ang pagkulit ug pagdibuho. Yes. Pagkulit. Niya og ato ding gamiton nga kaalam kay gikan man na sa Dios, madaotan na day na. Now, asa man ta mahimong daotan kung gamiton nato na mga butanga sa pagsimba sa dili matuod nga Dios. Yes. Nya kay si Kristo man natong gisimbaan ng magsaulog og Christmas, attorney. So kanang atong Christmas tree dili na siya paganismo. Kaya Brad, ang dili pagyud inon talang medyo nasukwahi ba. Samtang nagsig-atake ang usa ka pundok sa Tinhuan nga dili lagi Disyembre 25 ang pastor nila nagsig-atake, dili lagi. Dili Disyembre 25. Pero ang usa nila kasakop nga usa ka haligi usab sa ilang simbahan nakadawat ko og kanang gitawag nato og kanang Christmas nga kuan nang nagsolicit. Nya kuan pagyud ang primero pang mga wording sa taas iyang greetings, Merry Christmas and Happy New Year. Pero dili na Katoliko, Sabadista ni. Sabadista ni. Pero samtang iyang pastor nagsig-atake nga dili lagi Disyembre 25, pero ako napadalhan ko og solicitation letter nga nangayo og silang pinaskuhan para kuno sa ilang para sa uniform kuno sa ilang choir. Naunsa naman wala ko magkuhan, may hatag magani ko natong panahon pero ako lang katingad-an samtang ilang pastor nagwali di lagi Disyembre 25 kay pagano na, pero na iyang mga sakop nagsigig pangayo og pinaskuhan pinaagi sa dokumento ug naa pa na nako kanang moong dokumento hangtod karon. Agatong sa ikas pa yes. istasyon nato ni muna nang yes. gisgutan. So mao na mga igsoon nga usahay ba? Murag dili ta makasabot sa atong mga igsoon. Basta lang makaatake sila, basta lang makasaway sila, bahala na nga nagsilhag saway kunya
deep inside sa ilang kasing-kasing nagsaulog maday sila kay ang kuan palagi ang greeting pas ilang solicitation letter, Merry Christmas and Happy New Year. Ingna inyong pastor ngano mang magsige mo at sikag atake diha pastor nga ako kini nanguan ko nang namasko ko pa sa Katoliko para sa atong uniform daw to sa ilang youth choir nila. Yes. So mauna sa mga igsoon nga medyo makalibog ba. So kanang kuan po Brad na po'y mga pangutana may tungod lagi anang Christmas tree man to atong gikuan. Kanang Christmas tree miabot po na din sa ato sa Pilipinas gikan sa Germany. Gidala kini mas una pa ang Germany nga nagdala nining Christmas tree ngadto sa mga American colonies. Yes. Sama sa Austria, Switzerland, Poland, Japan o sa China. O gi-introduce na dinhi sa ato sa Pilipinas pinagi sa atong mga missionary nadtong 19th century. Yes. Manang miabot diri sa Pilipinas ang kining atong Christmas tree. Okay. Unya kanang nana sa lain nga pangutana nila kana bang may tungod sa Santa Claus. Definitely. Kinsa ba kuno na Santa Claus? Mga igsoon mismo ang atong hinumduman mga igsoon nga si Santa Claus mao na si Saint Nicholas. Yes. Si Saint Nicholas nga ni puyo sa kalibutan ni adtong 4th century pa. O didto ni siya sa Lycia nagpuyo sa southwest coast of Asia Minor. Kini si San Nicolas. Gipriso magali ni Emperador Diocletian pero gibuhian kini sa panahon na ni Emperor Constantine the Great. Gibilanggo siya sa usa ka emperador nga pagano nga si Diocletian pero gibuhian siya ni Emperor Constantine the Great. Ug ang iyang feast din niya mao ang December 6. Yes. Then ang para po sa atong mga igsuong Katoliko attorney nga ato lang pong ipahinumdum sa ila no nga kining atong Christmas ang essence ani sa natawhan ni Kristo. So magpahinumdum lang po ta sa atong mga kaubang Katoliko attorney nga ato untang balaanon sa tinuod yun nga pagbalaan ning maong pagsaulog attorney kay namangod po yung mga abuse attorney sa pagsaulog sa Christmas, di ba? Yes. Pero so abuse na dili na mao ang gitudlo sa simbahan. Kay na may uban attorney. There are abuses. Gipalabi kayo ang kahilayan sa Christmas attorney, di ba? Yes, mao na nakadaot lagi kanang gitawag og anything that is in excess of what is necessary is already a poison. Prasa ng hubog-hubog attorney. Hubog, yes. So, dayon, may tungod lagi ni natao bagyod si Kristo Disyembre 25. Ang ako na lang ay ibilin din hi mga igsoon nga dapat mo bisag dili mo motuo ni nagistorya karon kami duha diri si Brad kuan. Bisag dili mo motuo namo, motuo na lang mo sa taga Israel. Sila mismo karon sa Jerusalem, sa Bethlehem, nagsaulog sila sa Disyembre 25 isip natawhan ni Kristo. yes. O walay maka-question na nila. They are the most authoritative country or person nga mo saulog sa December 25 as the birth of Jesus Christ. Kinsa bay mo kan? Kita mga Pilipino, mga Amerikano mo reklamo? Dili oy. Sama da nga ang natawhan sa atong national hero nga si Rizal, nagsaulog ta sa birthday ni Rizal. Kisa may mo question? Ang mga Japanese, kanang uban nga mga nasod, mo question nato nga dili December 30 June 19 o namatyan ba ni Rizal? Sayop na. Kisa ba may ingong sayop nga kita man Pilipino man ta, kauban ta ni Rizal. So nasayod kita og mismo ang Calamba, Laguna nga mao'y natawhan ni Rizal, nagsaulog sila sa birthday sa atong
national hero. And we are the most authoritative person to have that face to offer alang sa atong minahal nga hero. Og nagsaulog sila sa ilang mga birthday attorney unya ang Ginoo dili nato Sa ulogan. sa ulugan. Pagkiwa naman tay igong panahon na attorney, no? Okay, so ato nilang gidapit sila nga mupadayon gyapon sa sunod Sabado. Kay atong ipadayon ning kausa gyud sa pagpasabot sa pagtuong Katoliko attorney. Ako lang sa ning ipakuan bad usar man di ka gamay nga man. Na nahibalo ba daw kuno ang mga apostolis kung si Kristo na tao bagyod sa Disyembre 25. Yes. Mahibalo. Tungod kay si San Lucas nahibalo nga si Kristo 12 anyos sa dihang naa siya sa templo. Nahibalo si San Lucas sa Lucas 3:23 nga si Kristo gibunyagan sa edad nga 30. Wapo. Kung mahibalo ka sa edad, sabot nga nahibalo sa kakamsa na tao. Logic ang mga po, tao. attorney. Okay. Hangtod sa sunod Sabado pohon, kining inyong ubos nga alagad, Silver Tundoyano Sr. og Uban ninyong alagad sa Brad Mike Abbas. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His most Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese, Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo nin. Lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. search the world for Ang tanang gihisgutan sa unahan, iya lamang sa magsisibya, ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. Agay!